Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Eva. Hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga nagtuo kong tungod ni ining paggamit na ko contraceptive pills. Sud na sa siyam ka tuig, aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Day, lalaki ang ikatulo na tong anak. Unya, may lalaki naman kita. Stop na ta. Unsay stop? Unong natakpangan ako eh. May laki naman kit ka. Maura man ang imong gipaabot di pa. Nga makaanak tag lalaki. Gwapo ang atong anak nga lalaki, day. Pwede punaan bisag usa? Unsa? Usa raman. Uy, tumas din ako, uy. Laliman ka lang mga nakta. Kung mangita pagit kang laing anak nga lalaki, no? Adto na lang kas laing babae pangita, uy. Ha? Yabag. Kayabag sa nimo, day, eh. Sige na lang, eh. So, sige na lang. Mangita pagit kag laing anak sa laing babae. Ay, di ba, sugutan lang ko nga. Igo lang na atong anak. Kay, may lalaki na magita. Oy, unsa? Stop na mo sa tulo? Kagamay anang anak ka. Kamu gani, uno mo gani kabuok. Ma, may man to sa una. Kay barato pa mang panga pamaliton ato. Karon perte na tong mahalas mga pamaliton maoy. Naglisod magani ko og budget sa sweldong tumas nga duha pa ng among anak. Samtang nagmabdos ko. Unsa na ka nga mapunan pa gyud ni sila no? Ay, nanon niya, unsa man, nagpalaygit na di ka, humani mong panganak. O, nagpataon na kag-ayod de. Mahadlok masad ko anang ayod di maoy. Di man gud ko na maayo. Ilabi na panahon nga maglabing-labing ming tumas. Kay sambol man ko na. O posibleng malata sa ilawom sa akong puwerta. Mao ba god? Nya. Magunsa naman lang di ay mo. Unsa may inyong gamiton aron dili mo makaanak. Suwayan lang na kong pills mo eh. Na, labaw masad ko nuno makadaot, oy. Ha? Makalata man po kuno nas matres. Unsa? Anya, unsa man eh. Usa bala itong gamiton nga kontrol. Pulos man makahadlok eh. Pulos may side effects. Pero kung magpadaog ta sa tong kahadlok, Tomas, mapunan pag yun niya ning atong mga anak. Okay raman ko. Di gyud okay, tumasa ka. Kundi ko nimo tabangan sa paghuna-huna kung unsay gamiton na tong birth control, uy, di sa una ko magpahilabot nimong tumasa ka, uy. Ay, ka na mo di pwede, day. Usaon naman itaw ning ako, day. Suraan na, eh. Ay, ako na lang mga tao pagi, eh. Oh, kanina lang. Unsa man ni? Nagpalit na lang kong pills. Ha? Magpills ko, Tomas? Recorded by X Thunder Gaming. Di na gid ko gusto nga mapunan pang among anak sa kumbana. Kay tulo na sila. Og lisod kayo ang panginabuhi karon kung usa lang sa magtiayon ang manarbaho. Di masab ko makatrabaho kay may mga anak man kong bantayan og atimanon. Og sa una na akong gamit og pills, syempre may mga side effects ko. Labi na sa akong pagkasaputon o perming init sa akong mood swings. Mo na epekto na ko. Aban sa kadukayan, naanad na ko ug ang akong bana sa among sitwasyon. Hangtod nga ning tuiga lang, may nabantayan kong lahi nga gibati dihang giregla ko. Unya. Kasakit ka sa
imong puson. Diba? Naunsa ka? Ma, Gihapit maming tuma sa amo kay nagsakit kunog maayo ang imong puson. Kima, uy, nainis ka sakit, uy. Mura magkisilaban akong bilahan. Unsa? Nga sakit man kay ni, uy. Naman ka nimo. Oo, Oh, mo magsakit ang imong puson. pero lahi ni ron, ma. Kung reglahon ko mo sakit man tuod, pero kanang mura lang og maghilab ang akong tiyan. Pero kining kaniron, ma, mura man kong nagbati aning sakita, uy. Ha? Kay sakit jud kay siya, ma. Uy, wala naman sabi ako katabang nimo anak ron, ha? Iba. Tabangi lang kong tanaw-tanaw sa mga bata, mabi. Kay tuwa pas tumasa, kay nagpalit pa og tambal. Ya, kumusta naman yung pamati nga nakatumara kag tambal sa sakit sa tiyan? Medyo may kalma na ang akong tiyan, Tomas. Ay, salamat taon. Kadjutin di ko rong hapon. Managinot ko. Maghapdi ko sa trabaho. Sakit na po na akong tiyan, ma. Uy, ingon to ka nga okay na nga giim na nimog tambal. Balik na po ng sakit, ma. Okay, kadiyot lang, ma, ha. Si Asa ko kay Marag, may na-feel mo ko nga may mikawas akong perta. Unsa? Oh, hubaon ka ning akong underwear. Unsa man ka ning... Oh, kadakong tibugol sa dugo. Unsa man ni? Ma! Madali na good, ma! Uy, kadako gud na iba. Unsa man ni siya, ma? Iba? Dili ka mabdos ka? Unya nakuhaan ka? Unsa? Wagit ko makasabot sa kong gibati na itong higayon na ug naglibog gid ko og unsa tong tibugol nga migawas sa akong puwerta. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, 9 years na akong nagtumar og pills. Tinuod ba nga kung madugay og tumar ini, makadaot ni namong mga papay? Makalata ko no sa matres. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, ning tuiga lang, nakasinati ko og grabing pagsakit sa akong puson, nga murag gid ko og nag-labor ug may mikawas nga murag unod. Ingon ni mama nga basin og namabdos kuno ko og nakuhaan. Posible ba di ay nga momabdos ang magtumar og pills? Ikatulong pangutana, di ang akong gihikap ang murag unod nga migawas akong perta, mura masab siya og mga pills nga akong gitumar nga wa mahilis. Angay bang usapon gyud pagtumar ang pills aron gyud mahilis? Ikaupat og katapusan, kung pananglit pod na mabdos ko adto og nakuhaan, nakuha ka siya tungod kay padayon kong nagtumar og pills, kay wa man ko mahipaw nga mabdos ni ay ko. Angay ba ko magparas pa? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Eva. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, adila sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related yung mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi kung saan pagpadala sa mga suliran ri kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong batan sa 3rd floor CR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga breathe through difficult times. They'll soon become easy. Bisag magkapangos-pangos, bahala na ko sa mga problema, bahala nag daghang mga kakulian, kuan lang ka, ining persistent lang ka, ha? Kalma lang, maabot lang yung panahon nga masayon ra na ug ma-realize ra mahitabo ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, no? Balikon ako sa makausap pa, wa mo gisayon na ning kinabuhi ha? Bisag magbuhi tag baka, tandog gaya padakon.
Mao no? So, ang katong magtatampo ko ng adlaw si Eva. 39 years old, man niya gibutang nga iyang address. Minyo ni siya, may tulo ka mga anak, ug naggamit ko ni siya og pills for the past 9 years. So, mo itong nabati na ganina sa drama, no? Taga-diin ka ni si Iba, no? Di ba ka ni taga San Fernando, Cebu? Regards di idea sa mga Dilapinya family, hinaot nga daghan na ng inyong baka diya, baligay ko na nag-usa o duha ba ka buok, kay para natay kapalit in taon po og grocery. So, may pagpaminaw ni Jewel, og ni Julieta, og ni Karen May, og ni Pitoy, diya sa Dilapinya, diya sa San Fernando, Cebu. O, og si Bong Mendez diya sa San Isidro, San Fernando, Cebu, no? Ayong pagpaminaw. Si Lolita Bentik, Ma'am Lolet, mayong pagpaminaw ni mo sa Consolacion, Cebu, ha? Kinaman po'y Consolacion, Sugod, Southern Leyte, no? Mga Honorable Alna de Harmida, nanminaw tingali diya. O mga Maulas family, mga Puntod family, mga Beloso, mga Guso family. Regards mo diya sa Consolacion, ha? Mga taga-Buwak, mga taga-Mayahay. Regards sa Kapitan Jaime Butad, no? Hinawaton ta nga okay ra imong barangay diha kap. Ug ngadto sa to mga Lions, no? Bago ra may nag-meeting ani mga Lions, mga gwapo ni mga Lions na. Gwapo pa ni kay sa mga Tigre, no? Sa mayong pagpaminaw diha sa Lion GC Chong, si Danny Donairi, Ed Cabanillas ug si Edric Capiral, no? Mao ni akong katibol gabi ang meeting me. So, inaot nga okay ra ang kinabuhi sa mga Lions. To serve, ha? To serve, ha? Dili ni siya employer-employee relationship, but voluntarism, na? We shared our time, effort, money, and emotion to serve the underprivileged brothers and sisters of ours, no? Just enjoy. You play and sing and dance and listen to the speaker, but no bullying, ha? Bullying is not acceptable. O, gana pa ko i-greet ng taga Barrio Los sa Cebu City, no? Mayong pagpaminaw ni Rodrigo Rania Pabores, Duli Gulieban, Inday Bariman Gulieban, Naning Istanyo ug si Idna Istanyo, no? Kining uban sa susunod na naman pod, na? So going back to our sender, si Eva nga nag-pills ko na ni siya dugay ng panahon, 9 years na. So ako lang ni paningkamutan tubag na ko na imong mga pangutana about pills, no? So unang pangutana ni Eva, 9 years na kong nagtumar og pills. Tinuod mga kun madugay og tumar ini makadaot ni na kung namong mga babae, makalata ko na ni sa mattress, tinuod ba? O dili na siya tinuod. Otherwise, kung kanang tinuod pa na makalata sa mattress, dili na i-approve sa Food and Drug Administration. Of course, na mga expected side effects ni aning pills, no? And I'm referring to oral contraceptive pills. Unsa may mga possible nga mga side effect in the long run magsige kag inom og pills. Because ang desired effect nga dili ka magbuntis. Pero expected na nga mura kag kasukaon, mura kag gidagat, ha? Nya ang imong breast murag mudako, naghikapon sakit-sakit o gamay, nya mag-mood swing ka, ha? Or mura kag was condition. Mag-mood swing, unya mulos ka og weight, unya mag-spotting ang uban, ha? Nay blood spotting na ginagmay, unya mulabad ang imong ulo, sakit ang imong tummy, ug ang uban ani mag-amenorrhea. Sa maning amenorrhea, this is a medical term wherein the woman will no longer menstruate for mga 3 months or several months, no? Unya expected po na siya Eva nga mo decrease po ng imong sexual drive. So mao na mga expected nga mga side effects sa pills, no? On the contrary, ang pills makaluwer noon sa risgo nga ang sa kababay magka-develop of cervical cancer. Lower ang risgo, meaning dili ka more prone o dili ka at high risk, lower ang risgo, high risk. Kung mag-inom kag pills, dili ka at high risk nga magkasakit og cervical cancer, no? So mao na ang ako ika-istorya sa una nimong pangutana iba, no? Ikaduhang pangutana, ning tuiga lang nakasinati ko og grabing pagsakit sa akong puson ug murag dud ko og maglibor ug may nigawas nga murag unod. Ingon ni mama mga nga basin manabdos kuno ko og nakuhaan. Posible ba diay nga munabdos ang magtumar og pills? Well, dili good 100% ning effective ning pills na po yung tamusipyat gyud, no? Kung nagduda ka ng labdos ka, pagpa-pregnancy test, no?
kung nagsakit ang imong tummy unya naay ning gawas sa imo, could be most likely menstrual blood or kanang kay mag-spotting man ka sumasa kung game mention na wala go na posibilidad nga ang usa ka babae tumarog pills mag-spotting unya magsakit ang tummy, so mo na imong gingon nga sakit ang imong puson. Pero kung wala kay mga other signs and symptoms nga buntis ka like unsa man kanang mga sa first trimester no magpika ka wag no siya vomiting kung naamang ka ni ana wala of course wala na kay menstruation kay nag-pills man ka no. So, kung balikon, dili good 100% nga aynon ta makagarantiya nga ang usa ka babae na ginomog pills dili good magbuntis. Pero usa na sa pinakataas og percentage nga effectivity no kumpara sa uban nga mga pamaagi sa contraception labi na withdrawal nga dili gyud kayo reliable. So kung nagduda ka nga inon ta nakuhaan ka and I do not know kung hinduol kag usa ka OB-GYN no ma-confirm mo na by fetal tissues ba to or menstrual blood. Mo na sa ang wa man nimo gisulti taga-diin ka iba pero kung nira ka sa syudad mas may gid unta to kung nanduol kag usa ka OB-gynecologist para masuta kung unsa man gidtong inunta tissue or bukol nga ning gawa sa imong puwerta. Sulod nga pangutana, diha nga akong gihikap ang murag unod nga ning gawa sa akong puwerta, mura man sab siya og ang mga pills nga akong gitumar nga wala mahilis. Ang ibang usapon yun pagtumar ang pills aron good mahilis. Wala ko experience ani kay lalaki magwala ko nag-pills no. Pagutanon ka nato ani si Karen May og nag-pills ba ni siya? Nag-pills ba ka sa una Karen May? Dilapin niya. Pero sa akong pagkahibalo kani mga pills, tablet, capsule, dito na ba nagtumar? Kay inag-abot rin sa atong gastrointestinal tract, magaling na siya, mahilis naman na siya. Hindi na kinahanglan imo pang usapon kapag kapait po naman tambal imong usapon, usa nimo tunlon. Di na dito na nagtumar, no? Gi-pattern na sa manufacturer nga there's no need for you to chew. May lang maayo og lasa, pero kung pait-pait o lahi glasa, pasig musuka hinong ka. Dito na siya tumar, dili kinahanglan na siyang usap-usapon. Kaya nakabot rin sa gastrointestinal tract, may digested naman siya kay galingon ba yan rin sa soja atong tiyan no galing ba yan ang atong tiyan whether we like it or not, that is not under our voluntary control. So, mahilis agad na siya. Mahilis magani ng crispy pata. Anong crispy pata o ng bulalo? Mahilis magani na mas more for pills. Kuan, hindi siya na nagtumar. Hindi kinahanglan usapon. Ikaw pa ito katapusan ng pangutana. Pananglit po na nabdos ko adto og nakuha ka tungod kay padayon kong nagtumar og pills kay wala man ko mahibaw nga nabdos ko angay ba kong magparaspa. Ako nang ginaingon mas maayo gud makita ka og OB-GYN kay kini nga akong tambag nimo opinion lang ni in the first place I haven't examined you ako kakita nimo no. So muduol gyud ka og OB-GYN pagsuta kung unsa man gyud to, whether that was a fetal parts katong ning gawas or kanang nag-abortion ka, miscarriage, or part lang to sa imong spotting bisag nag-inom ka og pills. Ako nang ginaingon ang pills maka-avoid nga magkabuntis ka, pero naay mga musipyat dili pod siya inunta 100%. Pero makaingon ko nga sa tanan nga mga pamaagi sa contraception usa ni sa pinaka-highest ang success rate o ang gamay ra ang sipyat no kumpara sa uban. So manghinaot ko nga as soon as possible muduol kag OB-GYN para makita og unsa bagud ang hinungdan atong imong spotting. Kung pananglitan nag-abortion ka, akong ikasugyot nga kinahanglan magparaspa ka. Ngano magparaspa man ang usa ka babae nang agi og abortion? In order nga ma-sure gyud nga walay placental tissues nga nahibilin dito sa uterus. Kay kung pananglitan na ay placental tissues nga nabilin dito sa uterus ngadto sa mga babae nga nag-miscarriage o nag-abortion, possible to nga may source of problem later on, mag-bleeding, mag-infection, mao na siya, no? So, go and see an OB-GYN sa inyo dapit para makuan ka, ma-examine. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni mo iba? O ngadto sa mga tanan nga nag-pills, ang pills is safe, onya dili kinahanglan usapon og expected side effect atong akong enumerate
a while ago. So thank you very much once again. Ako si Dr. Rene Obra ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Hinaot nga okay ra ang kinabuhi bisan pa magdaghang problema ug bisan pa magnay problema kay may taong may problema moabot ta gyud gihapon ang silaw sa adlaw nga maka-smile pug ka kay ning gamay-gamayan o nawagtang ang imong problema. Ato mga nagbuhi diag mga kanding baboy, mga hayupan, baka, kung daghan na kay kag baka baligyain nag-usa or duha para dili kay ka may stress. Okay, so from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat o mayong adlaw.